Usa ka bumbero sa Davao City ang mihimo og inisyatibo aron matukuran og balay ang mag-asawa nga nabahaan. Ana ang report. Kini ang hulagway sa barong-barong nga gipuy-an sa mag-asawang Roger ug Minda Espina sa San Vicente Zone 2, Buhangin, Davao City. Ang payag nga ilang gipaningkamutang matukod, giguba sa baha, butang nga ilang gikagulan. Gumikan wala sila kahibalo kung asa mo puyo, labi pa nga tiguang na sila ug wala sab sila'y anak. Apan ang kaguol na hulipan ug paglaom. Human gitabangan sila sa bomberong si Rael Yanes nga mausab ang usa sa mi-rescue kanila sa baha aron matukuran sila og bag-ong balay. Pinaagi sa mga donasyon sa netizens, kalikom ang bombero og pangpalit og materyales. Ang uban midonar og mga gamit sa balay. Gawas ni ana duna sa mihatag og tambal ug pangkonsumo alang sa mag-asawa. Magpasalamat po ko sa sa tanan na nagtabang ug nag-assist sa pagpahuman ani na project namo. Ang kaniadto nga gitapal-tapal lang nga plywood, sin ug trapal. Karon kini na ang bag-ong panimalay sa mag-asawa. Ngayon nga tikulang na ko, wala naman matanggap sa akin. Mag-apply ko trabaho, matawa na lang ang applyan ko, kaya di naman daw ko pwede. Kaya nag-antos na lang kami sa kalisod. Kung wala pa sila, ambot lang ang sauna namo. Tuod man, sa simpleng pamaagi kita makatabang og dako aron maalibyuhan ang kalisod nga gisagubang sa isig kaingon. Dili ta always mag-rely sa government sa mga hingani na problema. Kaya nato sa atong sarili na maski ginagmay na tabang dako na kayo og tabang sa mga nanginahanglan. Ako si John D.S. Esteban para sa One Mindanao.